Maayong adlaw sa tanan. Karon Enero 1, 2025, simana sa panahon sa Pasko. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang isugo niya mao ang motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo ug mahigmaay kita sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayra nato nga ang Dios aniya kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsuon, ayaw ninyo tuhui ang tanang mga nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Kundili o sisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghan dili matuod nga mga propeta nanungha sa tanang dapit. Mailan ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nahimong tao iya sa Dios, apan dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini, og karon ania nagayod sa kalibutan. Apan kamo mga anak iya sa Dios, o gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta. Kay ang Espiritu nga anaa kaninyo, mas gamhanan kaysa Espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nagiskot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan, og namati kanila ang kalibutan. Kay sila iya man sa kalibutan, apan kita iya sa Dios. Og ang nakaila sa Dios, magpatalinghog kanato. Ang dili iya sa Dios, dili gayud magpatalinghog kanato. O pinaagi niini maila nato ang Espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang Espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo atong tubag. Ihatag ko kanimo ang imong kabilin, ang tanang mga nasod. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kalusuran aron maimong kabilin ug sa kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Ihatag ko kanimo ang imong kabilin, ang tanang mga nasod. Ug karon o mga hari, pamati kamo. Pagmatgon kamo nga mga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok og paglipay kamo sa iyang atubangan. Uban sa pagkurog simbahan ninyo siya. Ihatag kanimo ang imong kabilin, ang tanang mga nasod. Ang Ebanghelyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret og didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon og Neptali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaias, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neptali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudeo. Ang mga tawo nga nagpuyo sa kangitngit makakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinusuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa mayong balita
bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibok Syria ang iyang kabantog o gidala ngadto sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nag-antos nga nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko o giayo ni Jesus silang tanan. Daghang mga tao misulod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea ug sa tabok sa Jordan. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa katawhan, amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian magsangyaw diha sa pulong ug sa buhat sa presensya sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno muhatag og kahayag ngadto sa katawhan nga nagpuyo sa kangitngit, pinaagi sa ilang matinud-anon nga pagpangalagad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga atong madawat ang Dios diha sa atong taliwala, pinaagi sa pagigugma o pagpinasayloay sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang mensahe sa gugma sa Dios mapadayon sa pagtuhop diha sa kinabuhi sa mga kabos ug sa mga masakiton, bisan pa sa kasakitan nga ilang giantos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang nangamatay nga magtutuo makakaplag sa ilang kapahulayan nga dayon. Magampo kita sa Ginoo. Samahan sa Espiritu Santo. Amen.